Mayong gabi ikanatong tanan mga kaigsuonan, hinaot nga nakamo sa inyong mayong panglawas o mayong pangunahuna. Hinaot nga magmalipayon kamo uban sa inyong tagsa-tagsa kapamilya. Hinaot nga magmalipayon kamo sa inyong nadawat nga grasya sa Ginoo. Sa grasya sa Ginoo nga makita o dili makita nga kanunay ninyong ginadawat o gina-enjoy. Hinaot nga ang gugma sa Dios mag-uban kaninyo nga hangtod sa inyong pagkinabuhi nining kalibutan. Kini nga plasahon mga kaigsuonan, kinutlo kini siya sa Mateo, sa katapusan sa Mateo ang plasahon nato ani mga kaigsuonan. Mateo 28 mga kaigsuonan, Mateo 28 kapitulo 28 versikulo 11 paingon sa 15 mga kaigsuonan. Nagkanayon, samtang nanlakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo na nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisuginlan nila ang mga pangulong pari. Sa tanang mga nahitabo, unya ang mga pangulong pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudyo ang paglaraw sa ilang buhaton o ang mga sundalo gisubordonahan nila o daghang kwarta o giingnan, ipanogilon ninyo ipanagulo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinunan miadto o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo, o kon kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalaka. Kabalakan gidawat sa mga gwardiya ug ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila hangtod gayod niining adlawa. Mao kini ang taho nga gipa kaylap sa mga Hudiyo, ang pulong sa Ginoo. So mga kaigsuonan, no, maayong gabi ka natong tanan pagbalik. Ato kining gamayng patalinghugan mga kaigsuonan, kay nahitabo kini sa mga inadlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi mga kaigsuonan. Gani pa man mga kaigsuonan, nahitabo gayud kini sa atong katilingban, hilabi na diha nagkalainlain nga mga pamaagi mga kaigsuonan nga kahitabo or nahitabo kining dinhi sa balasahon sa Mateo 28 bersikulo 28 kapitulo 11, no, especially kining dinhi sa kwan dinhi sa mga sunod-sunod nga mga number mga kaigsuonan. So nagkanayon mga kaigsuonan. So sa unang panahon mga kaigsuonan, ato nang na-exercise ang mga buhat nga nakahatag sa uban nga mga tao nga nakapadaot, gumikan kay nakapadaot mga kaigsuonan in the sense kay nahimo man nga kanang sa ato pang mga pinulungan o sa atong balaod mga kaigsuonan mao ang gitawag og bribery. So pagpanghatag sa mga especially sa kwarta ngadto sa mga gwardiya aron nga makuha nila o matuman nila ang ilahang gusto nga makuha nila mga kaigsuonan. So
baliko nato nako pagsulti mga kaigsuonan. Nagingon nang samtang naglakaw nanlakaw ang mga babae pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisuginlan nila ang mga pangulong pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang mga pangulong pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton og ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta. Unsa ba ang gisuburno duhan mga kaigsuonan? Gihatagan aron o giingnan, ipanugilon ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinunan miadto o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Sa dinhi nga pulong mga kaigsuonan naanay bribery mga kaigsuonan na hitabo, gihatagan og mga kwarta ang mga sundalo o gwardya nga na gwardya sa lawas ni Hesus nga kung diin aha mandapitan ni gibutang kay aron lang paghatag og taho didto sa mga pangulong pari. So ang pangulong pari naghatag og kwarta didto sa mga gwardya aron ipahibalo sa mga katawhan hilabi na sa mga Hudiyo no nga ang lawas ni Kristo gikuha siyang mga tinunan or gikawat siyang mga tinunan aron makahatag kini o kasakit dito sa gobernador. Nga napagigiingon dire nga og kon kini may bawuan sa gobernador kami nay mag-igo pagsulti kaniya og wala na kamoy angay kabalak-an. Mga kaigsuonan nahitabo kini sa atong mga ka inadaw adlaw nga panghitabo. So nakalatid na dinhi sa balasahon ang tagsa-tagsa nga panghitabo sa atong kinabuhi. Hilabi na kitang mga tao, kulang kitang pagtuo sa Ginoo kay mao kini nga tao raman kita nagkinanglan kita og prueba o proof aron kita makatuo. Matod palagi ko no sa panultihon mga kaigsuonan, ang Pilipino is to see is to believe. So dili kita mutuo mga kaigsuonan kung dili nato makita. So mo kana ang kasagaran nga atong madungog sa mga katawhan diri sa Pilipinas or sa laktod nga pagkasulti ang tao or ang Pilipino. Dili mutuo kung dili makakita. Kay bisan pa man si Simon Pedro sa panahon nga si Jesus na gilansang sa cross pagkabanhaw niya og dito na nakita nga ang mga uban nga mga tinunan uban nilang Maria Magdalena dito sa lubnganan nga na-open na og wala na dito ang lawas ni Jesus. Gibalita kini dito sa kang Pedro apan si Pedro wala mutuo. Og isa sa mga apostolis ni Jesus, gignan ni Jesus nga wala nagtuo ka ba kay imong nahikap ang samad sa akong mga kamot. So kung nagtuo ka kay imong nahawiran. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuonan, ang mga tao kulang sa pagtuo sa Ginoo. So kulang sa pagtuo sa Ginoo ang mga tao mga kaigsuonan. Mo kana mga kaigsuonan nga nakahuna-huna ko nga ako kining i-vlog ang akong pagabasahon. Ako kining paghahatagan o gamay nga refleksyon base sa akong kahibalo nga ako lang ang nasayod niini mga kaigsuonan. Base na pud ni sa akong na-experience sa mga idadaw adlaw na pagginabuhat nako. So naanadaan sa unang panahon ang paghatag og mga tip dito sa mga tao so sa mga otoridad aron lang kita makakuha sa atong gusto. O napagyod, kipalig-on pagyod, giingon pagyod, no? Nga, ug kon kini may bawaan sa gobernador, kami nay mag-isip pagsulti kaniya, ug wala na kamoy angay ikabalak
kabalak-an. So gidawat sa mga gwardiya, no? Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta og ilang gituman ang gisugo kanila. So mao kana mga kaigsuonan nga bisan pa man kaniadto sa mas panahon pa ni Hesukristo, naa na din ha, naa na nahitabo dito ang pag-bribe, ang paghatag o kwarta sa isa ka tawo aron makuha o matuman ang iyahang gusto sa minadali nga pamaagi, sa dili minatarong. Hinaot mga kaigsuonan nga atong masabtan kini, dalaygon ng Diyos nga magbubuhat sa tanan sa tibuok kalibutan og dalaygon ang Ginoo, ilabi na sa ngalan ni Jesus. Amen.